kabantay mo dili sa Facebook o sa Reels nga daghang mga nag-post nga naay nagkagkag ng buhok, dagko na kay kaibag, mayngon nga tungod sa Facebook ug sa Reels, tapoy uban ginayungan kay nakuyapan, mayngon daw tungod sa Facebook ug sa Reels. Kana mga ingana nga nag-post ug ingana, ayaw mo patunto ana, ayaw mo padala, padayon lang mo sa inyong goal. Kana siya pan-discourage kana siya sa mga isig kaingon nimo nga naa diri sa social media nga maingana ang resulta kung pagpalabi mo anang Facebook o Reels. Pero sa tinuod lang, kung may income na ka diri sa Facebook ug sa Reels, kanang mga tawhana nga nag-discourage sa imuha, nangantsaw sa imuha, unang-una mo dool sa imuha o mo congratulate sa imuha.